Guys, welcome to my channel. Guys, karon pa gid mi na naunong. Karon pa gid mi nag-assemble sa among Christmas tree. Mao ni siya man nag-assemble. Karon pa mi na naod late na kaayo hapit ng December. Pero okay na. Mao ni siya mag-assemble. Dira ang among suga. Ang gawas.